everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Sultihin ko, Bi. Ikaw ba? Maritos yung ka. Yan sa man. Sutihan ti ka pero magsabot ha. Ngaon sa man. Ayaw gid pa nabis uban ini. O sige, sige. Sulti din. Sulti kay. Maminaw ko ni mo. Giriyon ki. Ay, matud ni Toribiano. Naya. Minaw ha, minaw. Matud ni Toribia. Kusog ko lang. Mao kuno nang ni Asya din kay doon na kuno na sila sinabutan ni Renato. Nga kun mahimo kuno niyang banas guryo. Hatagan kuno siya dakong bahin sa katigayunan. Sa? Bahin? Bahin! Bahin. Ug abi ni Mapelex na kan. Ang magkapalimbaw sa balhibo sa gisulting Toribia. Yan sa man. Ayaw sa panlimbaut. Kay kung mabanan na kuno niya sa Guryo, doon na kuno sila daotang plano ni Guryo. Kung sino itong plano? Doon na lagi kuno sila daotang buhato ni Guryo. Usa o Manila. Ilang hiluan. Ikaw ba? Lain mo. Ayog dakan ang imong ilong. Aw, ilong naman. ilong utaw. Imo. Sorry. Tingog. Ayog dakay imong tingog. Ilong utaw. Na ilong manoon. Basta kay maura na gisulting Toribia ako. Kumauna. Kung di na Dili maayo kumauna. Kumauna. Di na mao. Di na mao. Uy, pita, pilik seryoso ba? Mauna nga di lang ta magsabaan. Uy, ayaw patakag panabi anak ang bisan kinsa kay delikado na. Pero tapahatan pa ha. Mura man og dako kay nang questionable na day. Kay kung tinuod pa na, dugay na unta na nilang gihimo. Ay, basin og nangita lang sa silang timing. Timing di ay. Timing ba, timing? Murag lisod siya kay kung mutuod din taan na day da. Labi na nga, nahinumdom ko nga doon na kay gisulti na ko kaniadto nga kana Toribia gisugo sa Bligoryo aron ipari siya ngadto ni Renato, di ba? Oh, Nahinumdom ko na. bitaw. Tinuod na. Kana. Mao ka na dakong problema diharon. Kung kinsa atong tuhuan anang istoryaha. Basin ba yaog naghimo-himo o nag-istorya si nakasaba naghimo istorya kay nakabantay ba ako nga kanang iyang kinaiya murag ambisyosa sab kayo. Kinsa? Toribia. Toribia. Aw, hinoon. Wa mo sab ko mutuod ayon, Felix. Pero sa tanang gisulti ni Toribia, labing siguro, nagiusang nga tinuod, anak. Para nako kung ako ang pasultihon. Ako mo ingon. Lalisunon pa kayo. Kung naa may usa nga atong gituhuang tinuod. Sa lektor ka pagkasulti, Bitaw. mahimong bakak ang tanan niyang mga gipanulti. Napatuor yun ako ang mga hungog, mga inutil. Nagtuotin sila nga, masud ko sa ilang taro. Pasko mo nga. Gipangandaman gud ito ni mong rin. Abi mo gud nako og ikaw rin naghimo atong samad nimo nga dughan na sumtian. Kay mura mo siguro tinuod nga samad. Why imposible butang nil kung kwarta day palihokon. Believe kay ko na. Mura mo sa gud tinuod nga tinahian. As ka believe. Oh, siyempre. Para makatuog sila nga. Naagyo ko'y samad pinusilan. Mawa na gyud ang mga pagduda nila ni Lolita rin. Di na gyud sila magtuo nga nagdrama rin ka. Uy. Shh. Magsaba na nil. Kay madunggan unya ta sa uban. Unsa ka ba? Nalingaw bitaw ko nimo rin. Hugot yung kayo ang kwan. Hurot yun hurot. Nahurot kita kung pinlim nimo. Pagkay. Buyag. Dore kong gipangandoy ni kalbutan nil. Duha ra gyud. Duha. Sama na. Numero 1. Nga maako gyud ang tanang katigayunan ni Lolo Goryo. Ug Wow. ang ikaduha,
nga maangkon ako sa hingpit si Lolita. Paskang ninduta. Nakita na ko nga ikaw ra gyud ang unang makatatsaon niya ni Lolita. Oh. Naghinam-hinam na kayo, Kunil. Panigroon ginako. Nga ako ra gyud makatag-iya niya. Sigurado gyud kay kuwara rin. Wa na ilay magapanag-iya ni Lolita kundi ikaw ra gyud. Bugtong ikaw. Salamat. Salamat kayo sa imong pagdasig na, Kunil. Muna'y gusto na kong madungugi kanimo. Bisag piyungan pa rin. Madindim na niya ni mong katami sa pagkababae ni Lolita. Oh. Nanggigil kay ko sa imong gisulti, Karonel. Nanggigil kay ko. Gusto na ko nga sa akong pagmataugma. Naana sa akong kiliran si Lolita. Giingnan bitaw ti kagaw nga dili lang ta maguna-una. Pero gaw, nagduda gyud ko gaw. Nagduda ko itong iyang samad pa. Unsa naman sa imong nadudahan gaw? Nga nakakita man gyud tang tulo ni Pipito nga naagi tinahian ang iyang dapit sa dughan o kilid sa iyang tiyan. Natahap lang ko gaw nga murag dili to tinuod nga samat tinahian siyang tiyan ug dukhan. Ha? Ngano nakaingon man kagaw? Nga sa akong tan-aw adto, mura man gitog samad nga tinuod. Mura ra sa imong pananaw gaw. Pero sa akong pananaw, di kito tinuod. Ah, di siguro gaw oy. Tinuod man gito sa akong tan-aw ba? Murag make up ra gito sa akong tan-aw gaw. Kung gusto ka, ato siyang hagiton usab unya. Ha? Unya, hikapon dayon nato ang iyang samad. Maayo ka gaw? Nganong di man? Ingno nato nga nagduda pa gid ta. Ato siyang hagiton nga aron pag kita mo tuon niya, hikapon nato ang iyang samad. Magkatawa man ko nimo gaw oy. Oh. Grabe gyud ka kasigurista. Aw, sama di ay. May naman ni guro tagaw. Di kita magapailad. Alkansi na to ah. Kung ilaron ta nga, mas labaw baya tang mangingilan. Maldita gid kay kagaw. Oh, dapat lang gaw. Kay bisag unsaon no, wag gyud ko ganahi magtan-aw sa dagway ni Renato. Nag-abot din mo gahapon ni Renato dito sa ilang Lolita gahapon siyo. Dili kami, lipat ko da. Ang sa may nahitabo, Pitch. Kwan, giyagit siya ni Glinda gahapon siyo. Nga ipakita iyang samad pinusilam. Mo ni tabo. Ngayon, nagpakita ko siya. Nagpakita yun, oy. Napagin siya ka ng tinahian kilid sa iyang tiyan o dapit sa iyang dughan. Mo ba? O siyo. Pero imposible kayo, Pitch. Kung tinuod pa nga gipusil siya atong tulisan, di ganoon ta mahitabo nga ako ang iyang pasanginlan. Kaigo ra ba yagyo kung mitabang niya? Mo lagi. Questionable bitaw kayo. Naglibog yun ko kung anong naa si Samad Pinusilan nga nagtuo mangyuta nga drama rato nila. Kay bulungan kay siyo, kay bulungan. Pero dako gyapon kaya nga kung kataha, Pitch. Nga katong yang gipakita nga may samad siyang tinahian. Piki gyapon to. Mao ba siya? Oh. Wam gani o hikapa. Wa sabi noon, wag yung nangaha sa paghikap siyo. Kay basin og ka na bang kuan ba? Siya, ilik kay niya. Hikap ta ninyo. Hikap nga mong itlog sa motor. Ayan di man ang itlog, ha? Mao na. Mo nga dako yung posibilidad nga piki to. May gagay mo pagkailan niya. Mayo gyud kayo. Mao lagi. Hagdon ka na ko siyo, no? Nga akong hikapon ang iyang samad tinayan. Hagda sa sunod, Pitch. Ing na nga ako'y nagsugo. Unyag di mo sugot. Hagda ko sumpagay. Ha? Hagda ko sumpagay. Di na siya kadawag na ko siya, oy. Siguradong di sab na siya musukol na ko. Pero bitaw, Pitch. Pasagdi lang na si Renato sa iyang mga kabuwang. Ang importante nga mahimo na nato tong atong mga plano. Ang hain na to siya. Katong kidnapo na to si lolo ni mo. Istoryahon na nako na siya. Pero kung di siya musugot, ato siyang pugson ug dadon dito sa isla. Paskang! Nasas Paskang, paskang. ay. Ani ni. Siya di pagkikapit. Bida, oy. Pa-evaluate man taan eh.
Lisura na siya, oy. Kasi nung masuko na hinuon, umayo na to si Lolo Goryo ni Moana. Mabala na masuko siya, Pits. Basta ang importante nga maluwas siya sa dakong peligro. Sige. Ako nang sabuton si Lolo Goryo ni mo. Pero, paning kamuti ha, Pits. Ah, Nga di mahibaw sila si Lolita ug Linda. Sikreto agyon nga maistorya nimo siya nga way laing makadungog ug makakita ninyo. oh sige. Ako di mangitag paagya na siya. Salamat daan, Pits. Daghan og gisulti na ako si Daday Toribia. Unsa man? Tinuod mo tong tanan nimong gisulti niya? Ang hain adto. Kadto bang imong gingon nga naay dautan nga mga laraw sila si Renato si Jonel ni Goryo. Oh. Unya, naapag yung may mga kasabutan nga magbahinay mo sa katigayunan. Ay, shush, uy. Sama. Ayaw tao nag-ilitok, Felix. Ayaw in tao. Ayaw. Tinuod gidi eh. Tinuod. Uy, tinuod ng tanan. Maubitaw ni hinungdan nga suko kayo sila nako. Kay gusto nila nga dili ko musultian na ngadto sa uban. Ilabi na nga to ni Goryo. Ay, kuyawan sa tanang imong gihimong isyo, Toribia. Nahibaw ba ka? Gadi na basta-basta ka ng istorya, ha? Wa ko maghimo og mga sugilanon, Felix. Ang tanan akong gisulti pulos tinuod. Pero bebe. Pasabta ko na ko si imong ingon nga gitupo sab kuno ka ni Goryo nga imong mabana sila nato tinuod na. At tinuod na. Tinuod eh. Ingon ani mangguning nahitabo, Felix. Pasabton tigag maayo ha. Okay, move alang ay tasa kay kuan mo ta, over naman ta. Sige, lagi. Move ay kita sa istorya. Human din ta. Lagi. Move lang ha. Paminaw dayon kay akong isa-isay nimo ang tanan. May launtang matibingan ako karon. Nga moagi si Goryo din ang kapita. Sagad naman nga. Ano siya moagi? Yun na. Oy, yun na. Mura magsiglinda ning nagpaingon gani. Tarohon ako. Ala, kanindo tong purol. Matago ko. Pasalipod ko ining dakong kahoy. Ay! Arang-arang. Kay wa day ko niya makiti. Ala, to. Bilawos na siya sa unahan. Tanaw na kong tarong. Baya. Ay, kanindo tong purol. Paaboton na ginako siya din eh. Paabot lang ko. Di ko mulakaw din eh. Hangton nga di na ko makita si Goryo nga moagi. Tuwa na. Kanang mihuno nga itom nga kutsi sa unahan. Mao na. Si Goryo na. Hala, paaboton lang ginako siya din eh. Ako siyang sugaton. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.